Sa sige man ka to. Uy, my loves. Bangon pa sige man ka katog. Diya Unsa? wala tay dagkang trabaho. Ikaw, my loves ba kanang tao gani nga matog no dili naman ngayon pugawon kay masugpoy no sa magkaon. Sugpoy to, ra kag sugpoy dili ka motubo oy. Upa siguro. Uy, siguro. Ano ka pa sa apas mga dire ba na unsa taong kayo tagay sa kog higayon ba nga mo relax ba no unsa. Siguro ko. Unsa man dagi anhin mo dinhi sa uma, di ba? Daghan kitang kuan gunahon, gunahanan. Dagi kapoy ko yun niya na lang yung uma-uma diha no unsa. Ay sig kun kuan diha gud unsa. Ika ba wala na lang koy kuan nimo kanang freedom nga tagaan ko nimo higayon nga mulaag. Wala, sige lang kag kuan ako apas-apas. Di ko ganahan nang sige apas-apas asawa oy. Unsa ba mga mauwa. freedom imong gipangita? Sus mauwa tas mga barkada kung anong pasapasong tanimo. Ah, subot pasabot. Mauwa kasi mong barkada. Pero di ka maikog nako. Ay sus na unsa. Permente ta magkuyog di. Ako tagay ko higayon mo. Laag ko no unsa man ka oy. Sige lang kag kuyog. Sige, laag ron. Way magbuot mo laag ko no Ang unsa. Ay, padayon sa kaglaag. ah, laag ko. Bahala ka diha. Ah, bahala sad ka. Ayaw na pag-expect nga napakaiulian ha. Ayo, bay Tinoy. Oy, bay. Oy, bay. Sa sa mag nakakay mga babae diha. Ah, Bay, gamit ka. Si kuan yun, daway mismo Paris ba. Aw, bagagi. Sibat ko eh. Suli, suli. Suli. Dali, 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 Unsa dali, unsa mga mga labas pa ka na. Pili na, pili na. Sige, sige, sige. Para to rapor na bulak yung mga bay. Oh, sige, sige, bay. Gamit ka. Ah, kanu, uy. Nagkaulap na huwa. Pili, pili, re. Yigi, tawag, tawag ka, bay. Girls! Ha? Ah, dara, dara. Murag na 10 anyos, bay. 14 ni, 14 ni. Daga na ni. O, diyo? Pili, pili, pili. Katulog ka kani, bay. Pili presyo ni, bay. Ay, parehar ng duha ta 20. 20? Patuwa ko. Oh, lima ni sila ang tulo na halina. Kaya duha lang. Ayaw. Nilian, eh, nilian. Oh, pili ani, pili lang ni. Oh, asam ka na. Mua. Dari ko, bay. Pait, gibit, gibit. Ganun, gibit. Ah, sige, sige, sige. Daga sul. Sige, sige. Hi, say. Sige, sudah. Kung he. Good night, siya, bay. Labok-labok mo. Paabot na si mong hachin, ha? Diyos, ah, kay. Komisyon ako, ani. Ito, dinner. Ko nangita ato. Uy, si Tinoy man na. Ah, okay na. Klaro nang nagit si Albert diha. Be, tuod ko, be. Uy, Tinoy! Uy, ay na, pagtago-tago. Kay klaro na kini mong dagboy. Asa man si Albert? Ha? Albert ba na, dire? Awak mong Albert, eh. Pagtarong ba? Wala lagi, wa may kuyog Albert lagi. Sigurado jud ka, ganina rin pa ko nangita ato. Kay nag-away mi, nya ning lakaw lang siya. Ambot lang ninyo, wala ko kong Albert, eh. Asa ang Albert? Sigurado jud ka? Ha? Ha? Pagtarong tukas tinuod. Naabi taw son Albert. Narito na Nada sa sod? Oo, niabang siyang babae. Ay, nga man, di ay nga nung padugay-dugay pa ka. Ari mo na ko. Pugod na ba? Nagtao pa gito. Uy. Albert! My loves! Sakpo na jud ka na, di ka grisos ka lang ka na. Ay, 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 my loves. Dali diri. Dali ka ha. Dali diri. Mo ni imo ni pangita ay na diri. Diri. Wala pa tayo, bay. Sakpan, yun, bay. Sakpan. Pahawa diha kay nakadag dimal ani. Ay, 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 my loves. Masaluwa lagi ko, my loves.